Farmers, mayong hapon for today's video na punta diri na punta sa area sa akong sibuyas sa Gurades no. Baga man kaayo gila mga farmers, gunahan nato ni para baka angat. Farmers, mayong hapon amo ning radis na ko. Nalibo ko ka farmers ba kay mga akong radis gasaka no, hindi na makuha na sa ayuta ka farmers. Dumis milya nga kon ka farmers, murag bao baho. Ayan ka farmers, amo nang radis ko.